What up, YouTube? I'm reading from this book again. I'll put a link in the description. We're reading the Cebuano, so if you speak English or another language, probably not going to get a lot out of this. And if you speak Cebuano, it'll probably just be entertaining for you hearing how I speak. I'm going to try my best. I'll get straight into it. Ang mga nouns. Unsa ang noun sa gramatika? Kini usa ka pulong sa pagila sa usa ka clause sa mga butang o nga dapit o mga tawo. Daghang nouns ug mga berbo ang gihupong pinagi sa mga gamot ug mga partikulo o marker. Ang mga kolektibong nouns ug mga nouns sa dapit na porma pinagi sa partikulo ka sa wala pa ang gamot ug ang marker ang pagkahuman. Kalahoyan, kasinging, kasaging, kasinigang. Ang mga nouns sa kalidad gipoma pinagi sa pagdugang sa partikulo ka sa atubagang sa gamot. Ang kaputi, ang kahayag, ang kahangag, ang kahangag, ang kahayo, ang katamis, ang kalooy, kalipayan, kalapusan, kausawagan, kabataonan. Ang mga abstract nouns o nouns mga nagtudlo sa diwa sa mga butang na porma pinagi sa pagdugang sa prefix atubangan sa gamot. Pagkatawo, ang pagkadiyos, pagkasugarul, ang pagkaguhi. Ang mga correlative nouns na porma pinagi sa pagbutang sa tagiya sa pulog sa genitive na kaso pinagi sa pagdugang sa partikulo isakika atubangan sa gamot kini nga lagda dili gigamit sa sulat na pinulanggang apan kini mapusulon na masayaran. Ang isigkatawo, ang isigkatawo. Gamita ang prefix mag-ugman sa paghulma sa substantive ug adjective nga nouns ug duplative ang unang silaba sa gamot. There's always somebody. Ang mangingilad, ang mananambal, ang magdadaru, ang magsusulat, ang magtatahi, ang magabubuhat, ang magabubuhat. Pipila ka substantibo mahimong maporma pinagi sa pagdugang sa partikulo pala sa atubangan sa gamot. Ang palahubog, ang palahinom, ang palasulat. Ang prefix taga nagpahayag sa tag-iya sa usa ka butang o ang ahente sa usa ka partikulo nga aksyon.
ang tagbalay, ang tagsakayan, I hate that one, ang tagsakayan, ang tagkalibutan, ang tagsala, ang prefix tag-usap nagpasabot sa mga panahon sa tuig o mga pagbag o sa panahon o mga panahon sa pagpanguma na may prefix tig o tin o ti sa pipila sa mga lalawigan. That was a very hard sentence. I'm going to try that one again. Ang prefix tag-usap nagpasabot sa mga panahon sa tuig o mga pagbag o sa panahon sa mga panahon sa pagpanguma sa may prefix tig o tin e ti e pipila mga lalawigan. Tagolan. Tignint. What? Tignint. Tagani. Gamita ang pulong taga sa pagpikita sa mga nasud sa Gamita ang pulong taga sa pagpikita sa mga nasud sa pagpangutana sa usa ka tawo na iyang lungsod na natawan. Taga diin ka ba? Taga Mindanao man ako. Taga diin ka na lungsod. Taga Clarin. Ang pulong taga nagkahulugan usab angtod nga nagputing sa katapusan sa usa ka aksyon. Taga pagpasibo, taga bukog, taga dugan, taga salug. Ang forma nga mga substantibo giimol uban sa affix ug pagka. Ang paglabang, ang pagbuhat, ang pagbasa, ang pagkamatay, ang paglakaw, ang pagdugdagan. Gamita ang prefix tagi aron ipayang ang permanente sa usa ka dapit. Tagi banua. Tagilonsod. Ang negatibong mga forma nahimo sa mga pulong na dili wala ug ayaw. Kasagaran sila gikontrata nga di, wa ug ay. Dili gigamit sa umabot nga mga silot ug naporma uban sa mga partikulo sa dili maayo nga kondisyon sa usahay sa gipakita. Wala gigamit sa diha nga ang hukom kaniadto ug nahimo nga sama sa dili. Ang ayaw gigamit sa pagdili sa bisan unsa ug ang mga tudling pulong niini naporma na may prefix nga pag ug usahay uban sa mag. Dili ako wala. Dili kini. Dili ako minyo. Dili ako sisienta. Dili pa. Wala pa. Wala tubag. Walay tubag.
Walay problema. Walay pa ako mikaon. Ayaw kabalaka. Ayaw kalabalaka. Ayaw itugot nga mapakayas ako. Ayaw itugot nga mapakayas ako. Ayaw huna-huna kini. Ayaw pagdala. Ayaw pagdala sa bus. Ayaw magdala nga, it's even nga. Ayaw magdala payug. I think there's something wrong with the grammar in that sentence. Ang potensyal nga kan may ug be able to gihubad sa pulong mahimo. Sa aktibo nga tingog ang karon ug sa nanganing I hate that nga noise, man. I hate it. Sa aktibo nga tingog ang karon sa ug sa nangani nga mga tenses na porma sa partikulo naka ug sa umabot ug gikihanglang sa maka. Sa pagsulti sa passive voice ang karon ug ang nangagi na porma sa na ug ang umabot ug gikihanglang pinagi sa ma. Ako makahimo. Dili naka makita. Mahimo nimo. Mahimo ba? Mahimo man. Makahimo kabaniana. Kon mahimo. Kon dili nimo mahimo. Mahimo ko magutana. Mahimo nimo. Mahimo nimo pagutan on. Mahimo nimo pagutan on. Why am I struggling with this last one? Mahimo nimo pangutangon. And I'll see you in the next one, guys. Later.